Hi guys, mayong hapon. So ngayon guys ay adto mi sa Balingwan ni Alan. Wala na siya nag-duty guys kay iyang ngipon nagtukar niya hubag kaayo na nang wala siya nag-duty pero paibot ra na mo iyang ngipon guys kay aron dili na makasagabal sa iyang pagpanarbaho. So nanawag man sa Timayamiya nga mag-inquire daw mi. So among tugbungan guys. Daghan yung guys. Salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong pagsuporta, sa inyong hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat dako kay tabang na sa mo. Karon mag sweldo man ta. So makabayad na sa tong obligasyon. Na akong obligasyon guys kada buwan. Kay mo manig mao man gini ang among gihimong service bitaw. Manang daghang kayong salamat sa inyong tanan guys na dili tungod ninyo dili ko makasweldo. Kay sa inyong tabang, sa inyong suporta, daghan yung kayong salamat. Dako kaya akong pagpasalamat ninyo tanan. Og panikamutan nga po na ako guys na makasweldo pud ko sunod bulan. Naagyapon ko'y mapaabot sunod bulan. Dili matanggong ang atong bayro nun kay naman tayo mapaabot sunod bulan nga sweldo. So daghan yung kayong salamat ninyo tanan guys. So sa Timayamiya tuwa tawag siya nga dato mihulat sa crossing. So bye-bye. Ha? Ha? Daday? Oh. Dagan ilatogon guys. Nanami sa karsada guys, nanami sa waiting shed, wala pa si Ate Mayamiya, amo siyang hulatan. Kaya si Relona, ako siyang gitawagan nga dito na lang siya magtabo sa Balingwan. Kaya dili na mo siya makuha dito sa dito sa La Verdad. Kaya dito na lang siya magtabo namin sa Balingwan. Nagsipanguli ng estudyante guys. Nagsipanguli na si ate guys. Kasi ikaw ang drive? Ako! Isakay ka? Ikaw lang ang drive? Ako lagi. Hadlok guys. Wala pa ano yapon na guys. Basta mga urso. Ha? Uban daw si Lilin guys. Sa kato siya nagpainon. Wala pa man. Mengitin untuk dibili sendiri. Wow, naka-spaghetti sa Bintoy! Kaseksi mo kainin mo! Ha? Ban ka? Paano sila? Ha? Secret para Bibo! Ta? Ta lagi? Siksi ba kay Bintoy ah? Ha? Nanami truck. Sobrang din! Ala biyaan, nagoy! Ano boy? Sakay na mami! Galik! Sakay na! Biyaan! Bye-bye! Tanageng!
Sana. Kapay salat. Bye-bye. Nakawa man. Kaban si Boyog si Korean. Korean. Guys, wala pa sulod ang amo. May sulod ang mga itim guys. Wala pa pinto. Kalibre sa amin ni Maya-Mia. Ayan, nakasulod na kasi sa Facebook ko ngayon. Yan, sulod sa Facebook na naman. So, libre na may snack ron, guys. Kapay sulod ang among itim. Kalibre sa nakaroon. Pero may manilibre, guys. Rico. Sila. Ako kanina wala duit. Adi nang daya duit ni. Una-una pa. Murag. Kuan. Magbambang. Oh, tay, hatos lang. Alam, nagsiya. Tuya man eh. Bambang na ka, guys. Nagkaon naman yun. Nag-inquire sa akong sweldo pero wala pa may sulod ang mga itim. Ayos, mami. Kung ito lang. Ayos, mami. Ganaan ko sa dagan ni Coach. Ikaw lang ako guys, ang hamburger kaon yung kainin. Pagili lang. Pagili lang ko sino. Wala sila sa Angels. Kuna sa kitsap. Wala sila mi. Oh, kuna kitsap. Ibutan. Palitan po niya si Maya-Mia si Boydo ni Miyok si Bulit. Anza? Hey guys, may gabi nakauli na ta guys gikan sa Balingwan. Wala pa tayo sweldo guys, so pa nakasulod na tong sweldo sa tong ATM. Kayo. So gitagaan man ko niya ate sa iyang gitagaan ko niya ate kanina guys sa kuan atong naglabada mo ko dito sa iya niya ang gisulan. Tagaan ko niya 800 pwede tagbahog sa baboy guys. Okay, way baw katong baboy na nibangag. Napay tanan po din kong oil o sibuyas, ahos, bitsin. 800 yata. Tiil sa manok. Ito na. Kulay Palit lagi. pag tiil. Nya si Riluna, kuha sa Kabulakan, ipakuha sa namo kay hindi man pwede magdubol sa mong motor kay mag ano niya tong ligid. So napay tanan tiil sa manok guys. Ano po ihatag ni ate Diyan na ngay. para sa nabilin ang doy-doy kang mini ang buyit. Pagpatagkuan dapat kong bugas 3 kilo guys. Ayo. Nakakone? Nani sauce? Na. Na? Lain kong may sauce na. Daya. Brownie! Ito guys. Brownie! Oh. Ayo. Kasi kasi yung pangalan sa kayo tayo. Brownie! Nay, guwapa kay ko. Pero pangit ko yung topic. Guwapo niya pangit. Ano mo? Nagyata ni mami balo no. Ila. 25 ra mo nilingling duwa. Nagyata nga ako ang
kang kuan Koreana tuwa na gyatag daw kang chichi kang kuini to na nilang lang. Maray mo. Oh, sobra 28. Ano na, wala na ko ko rin. Atong tubig po din nilog mo guys. Mag-duty. Ay, nasi ko anay. Cute, lagi kayo tanaw ni. Cute, lagi kayo si ko anay. Kinsa na pangalan, pero. Nay, bumay na na yung naong ni cute. Mano? Kaya na daw, hapon naman sila nagtugbong. Wala na ketchup. Hey! Hoy! Wala Bingkoy! ketchup. Ha? Wala. Yay! Pwede na ako makaon. Oh, para bakti na. Nami kayo. Ito nagpalitan eh. Mami. Thank you, me. Thank you ako, mami. Thank you kayo, me, sa burger. Bago pa ko kay Liz, me. Thank you rin sa balon. Ano? Kayo. Kamukha ba ko ito, guys? Ha? Ano mo? Ito? Nakaganyan. Ko? Ako kamukha. Bengkal! Cut this! Brownie! Ilay pa ko mo. Thank you kay Mae. Ay, ka nakapalit sa paan gani. Kapag pipian na yung iring. Yan ang sagulan sa kuan guys. Ang kuan sagulanan niya sa dabong. Napay ko. Nan? Amang kuan. Ang kita. Kadiro na. Kadiro. Gamay ko ito kung inom kayo na. Nakaluto na din si Alan na guys. So nagready na din ta sa atong panihapon. Na kumanyag luto. Nagkanta-kanta din siya guys. Nya kay nagalindahaw naman ha. Solo din na siya kay nagalindahaw na guys. So mga una din ta guys. Ang atong sudan. Dabong gibutangan og bagtak sa manok. Isagulan ni Alan guys. So lamig itong sudan guys. Nihapon na din taninyo tanan guys. Si Alan unya na daw niya si Rilona ug si Doydoy. Tuwa ila ti Mayamiya kay gibilin sila dito. Kay napoy lakaw na ti Mayamiya. Ito siya glagonglong na nang naguna to sila kaon guys. So nang lakaw na din sila human og kaon. Kay nagchat na sila ate Mayamiya nga kuha na daw ipaanha na daw sila kay mulakaw na daw siya na sila sa ibilinon dito ni Mio. So kaon na taninyo tanan guys, lami atong sudan.